Another day, another kuskus na pod diri sa Saudi. Karon nga pagkuskus gisugo ko sa akong amo nga babae nga pabuhaton og pure nga orange juice kay bag-o man na sila nagkumpra gabi og isa ka karton nga orange. Sana all kaayo nga magkumprag isa ka karton nga orange para lang konsumo. Samantalang dira sa ato sa Pilipinas, kinahanglan pa ta og dakong kapital para lang magkumprag orange para pang baligya. Dili ni nako first time nga magbuhat sa orange juice diri sukad nga nianhi ko sa Saudi, kundi second time ni nako. Pinakauna gialalayan ko ni madam, gitudloan ko niya kung unsaon ang pagbuhat sa orange juice. Unya kay arte man lagi akong amo nga babae, so kinahanglan jud ko mag-gloves. So nakita man ninyo nga naka-gloves ko every time nga magluto mi diri mag-gloves gyud ko kay arte kaayo akong amo nga babae. Kani siya nga juice, wala ni siya added sugar or honey nga makapatamis niya, kundi ang pure lang ni siya nga katas sa orange. Sa mga nangutana di ay tuod dira kung kumusta ba ko diri sa Saudi, kung okay ra ba akong amo, mga auntie, mga uncle, salamat gid kaayo sa inyong concern, pero okay ra gid kaayo ko. So far wala pud ko napasmuhan diri kung insa ilang pagkaon makaon pod nako. Though ila kong gina-orderan og pagkaon pero mas ginapili nako nga kanon tong mga salin-salin kay sayang man kaayo og ipanglabay. Oo, nadungog ninyo, kinaiya sa akong amo nga babae, ipanglabay ang mga pagkaon bisag pwede pa kanon. So kay Pinoy man ta, nya kinaiya man sa Pinoy nga dili magsayang og pagkaon. So nabuhi gyud ang mga OFW diri sa Saudi, sa mga bisan asa nga lugar nga mga OFW nga katabang nabuhi sa mga salin-salin nga pagkaon. Pero dili siya ingon salin nga pambahog na sa iro dili pod ingon ana, hinlo pod siya nga mga salin-salin sa pagkaon. Bisan mga karne nga naa sa ref nga frozen, bisag taod-taod na sa ref, iyan ang ipalabay kay daan na daw kaayo. So kay nahuman naman tagbuhat sa orange juice nato, ato na nang gitrapuhan, unya atong gitakluban, paghuman atong gihugasan kay arte baya atong maamo nga babae, pag maghugas ato na pud nang trapuhan. And then ang sobra nga juice, ako pong gitilawan kay para dili pud tagaw. So nag-expect jud ko nga ang kana siya nga juice is sa ngalan lagi nga orange aslom. So dili man pud di ay okay ra man siya sa akong panglasa. So after ana nang hugas na dayon ko og maone mga hugason nako kay gikan na pud sila na ni Odto og maone nga mga orange akong mga nagamit. Mga 20 hon masiguro na nga orange ug maora to. Salamat.